Bayong versus Kadulawan Minglia Sitio Tuhob. Out ball. Carmelo continue niya, daog ang Tuhob Mingilias. Out, uno na sad. Ito babaw. Rek Hernan sayop. Servisyo rek on the moves. Hernandez, Bibi, Carmelo, patay na. Wa may yung pagkapina. Hernandez, hari na. Patay na. Kwarta na. Okay. Sayop. Servisyo. Side out. Servisyo Bibi. Hari na. Birahi. Pictusi. Ono. Iguales. Agay out. Dos labaw ang Bayong Minglanilla. Servisyo Bibi. Rek. Bibi patay. Nananggot ang bola. Nananggot. Unil. Serve by Unil. Hari na. Hernan. Pictus Babaw. Unil. Carmelo. Gijam shot. Ayaw ituklo imong pungklo. Loy. Mak serve. Mak on the moves. Yes. Hari na. Rek. Out ball. Porteng lami ay bunal. Servisyo Makmak. Kwarta na. Wala pa. Tuara. Score. Sinya sa grande nga nasod. Labaw. 13 ya dong. 4 na. 4-1. Makmak pa rin. Dai bahader. Wala lagi. Patay na. Makmak pa rin. Bibi. Titiyag nga pa ko. Rek pa rin. Patay na. Wala pa. Bibi. Makmak. Bibi. Bisag batiguang pa ni siya. Bibi lang yapon eh. Patay na. Rek. Carmelo. Rek. Hernandez. Gipatay. Bibi. Patay na. Wa masod. Side out. Score. 1-5, 1-4. 1-4. Pari na. Carmelo. Lami pagkabutang sa bola. Para ito ra. Pagkabutang sa bola. Para ito ra. Kamao gining bataa, mamdaog tunong. Kamao gining bataa si Unil. Unil to ha. Moves by Unil. Ikaw Juban, kiklar. Duro kay to. Suko na sa Servisyo. 4-1 score. Servisyo. Patay. 2. Pila yung score down? 2.
3-4. Usara. Carmelo. Pila. Carmelo pa rin. Makmak ang bola. Wa masod. Rek barata. Wa masod ha. Carmelo pa rin. Bibi. Carmelo. Rek. Atoy. Basiyong bola. Wa ini kuha. 3-4 ang score. Ay, Guales 4. Sorry. Tao lang po. Nagkamali. Kwarta na. Hayda. Na. Lupad lang. Makmak. Bibi. Carmelo. Bibi. Hernanze. Carmelo. Hernanze. Carmelo. Babay ang bola. Babay ng bola. Ito na. Nangahoy ang bola. Guales ang score ha. 5-4. Sorry. Rek. Servisyo. Kwarta na. Makmak. Hernan. Rek. Makmak pa rin. Makmak ang bola. Bibi. Rek. Out ang bola, out. Servisyo Hernanze. Sardinas na. Noodles na. Kamunggay. Atay, galaing kabuhi sa putahe na to. Sardinas o kamunggay. Score 5-4. Guales 5, sorry. May pagkablingis. Rek on the moves. Carmelo. Sib Carmelo pa rin. Patay. Mistake by Bibi. Bali. Nabali. Chin scored. Servisyo Hernanze. Carmelo. Onel. Hernan pa rin. Atay na wakabot. Side out ang bola. Ligas ang score ha. 5-6 pabor sa nagserbisyo. Pabor sa Guales. Why pabor kay Guales na. Servisyo Makmak. Carmelo. Rek. Patay na. Gipakoy lang. Servisyo Onel. Number 8 sa balota. Patay na. Boy, kamang-kamang na. Ayaw itok mo ninyo. Servisyo. Rek. Makmak. Patay. Mistake. Labaw usa. City size. Patay. Side out. Servisyo Carmelo ha. Carmelo Bakuli on the moves. Hari na. Onel. Kwarta na. Wala pa. Sud pa. Patay, out ang bola. Side out. Ligas ang score ha. Size City ang score. Pabor sa Bayong Minglanilia. Bibi. Side. Out. Sorry guys. Side out. Servisyo Hernanze. 14 ang edad. Wa pay uyab. Hari na. Tayo na. Kwarta na.
Patay na. Carmelo. Basio. Wa pa mabasio. Tara, Hernanze. Carmelo. Out. Tunta to. Gihansak. Tunta to. Gihansak. Patay na. Iguales. Servisyo. Servisyo Hernanze 14 edad, wa pay uyab, hari na. Patay na. Wala pa. Paningkamot dong para makauyab ta dong. Kana, agoy. Hinaya laloy kay Malisa. Malisa ang kuan. Bibi, serbisyo sa bayong. Walis ang score ha. Thrilling kayo. Hernanze. Atay, side out. Gibnuangan na. Okay, serbisyo. Number 8 sa baluta, hari na. Hernanze. Atay na. Carmelo. Hernan. Patay na. Hari na. Tora. Carmelo. Carmelo pa rin. Patay. Okay. Patay. Okay. Tora. Nadagit ang mula. Sorry, nadagit ang bata. Ang bata nadagit. Nadagit guys. Okay ra guys. Okay ra guys. Super highlight. Pasensya mo guys, kay nagkabariya guys. Nalahos na dive ang atong mga na-dive ang atong kuan guys, na-dive. Okay ra, hinay ra. Okay ra, padayon ang duwa. Padayon, hinay ra. Padayon ang duwa. Padayon atong mga kuan be, atong mga viewers dire be. O dara. Okay ra. Why problema kay way kaso. Tara. Padayon ang duwa nato. Highlights. Nakuha. Nah. Wala na. Side out. Patay. Offside pa. Kuha pa. Okay. Nagkabariya ta guys kay nadamagan guys pero okay ra kay gamay ra damage. Nadamagan guys pero okay ra kay gamay ra damage. Okay ra gamay ra damage. Pilay score dong. Wales 8. Thrilling kay ni. Side ball. Side out. Bola ni Carmelo. Patalango. Carmelo Bacole serve. Oh, kana tuklo. Hernanze gyapon. Kwarta na. Hernanze. Atay na. Side ball. Side, nangahoy ang bola guys. Serbisyo sa Bayong Minglanilla. Rick pa rin. Serve by Rick. Out ball. Hernanze. Carmelo. Padayon. Oy!
Labaw. Walis. Guales gapon. Side out ang score. Hernanze. Side ball. Side out. Side out ang score. Side out ang bola. Onel serve by Onel. Harina. Side out. Net ball. Ang score ato side out. Guales gyapon na, Guales. Hernan pa rin. Tayo na. Side pa yun. Carmelo. Butangin galagomloy. Patay na. Patay na. Out. Side out gyapon Otso, wa matulin ang score na to ha. Thrilling kayo na ha. Kwarta na. Out. Natuli na yun. Noibe ang score. Noibe ang score. Noibe Otso. Labaw ang kadulawan. Out. Side out. Usay labaw. Labaw ang kadulawan. Sityo Tuhob. Andito bayong kadulawan. Gipaktay lang. Hunel on the mobs. One night out. Lang. Hunel on the mobs. One night out. Overhead manchaw. Hernanze, 14 years old. Duapay uyab. Kwarta na. Gibunalan kay nasuko. Wala pa si uyab. 0 na. Warning. Bingo. Carmelo pa rin. Okay, last ball. Last score kay last. Hernan J. Harina. Onel Agoy. Wa masod. Serbisyo sa Bayong. 8 ang score sa Bayong. Diri panay na. Oy, side out. Last 2 minutes. Taro nga kay parang kwarta na. Onel number 8 sa Baluta on the moves. Patay na. Game ball. Daog ang Tuhob Minglanilla Cebu. Hernan, Carmelo og Onel. Harina, kwarta na. Nipuli ng mga gahi.